adlaw mga idol, for this vlog atong i-vlog ang akong agaw nga maayo kay mo welding si Balut. Shout out nimo agaw Balut, si Yupil Pili mo ni pinakahawag mo tirag welding sa pinatagan. Wala yan tirada sa makarlit full weld o hot weld taking kuya kay mo birada imbis ni tirador dali marunong kay mo welding ako pa yung tudlo sa kuha welding marunong kayo kuha na yung welding mga idol kaning para sa drainage okay kay pagkatira nagihanan sa og sakyanan dapat na yung mga itong nga bakal diyan niya na agihan sa mga sakyanan hindi kagis kanal mo sa ibutang wala di lusot ang ligid butangan og kanang bakal nga yung welding ibay kay mo welding niyo mo agaw solid kayo ang weldingan. Gusto mo ba welding, pwede mo contact siya. Napay pina palaman og isa karad. Ilis og rad kay horot na. Ano tong agya ni. Tibay kay agi. Full weld jud. Sa mga nagtan-aw mga viewers sa wa pa ka subscribe na mo sa akong channel no dako kanang tabang para sa ako isip baguhan pa ko sa pag-vlog dako kanang tabang ang inyong pag-subscribe, pag-like ug pag-share sa mga video nako. Portahe po ninyo ang vlog ni Wayok Bisaya. Yang lifestyle na kani si Balut sa YouTube channel kay nagwelding Wayok Bisaya, shout out. Tibay kayo mo welding ni ayang helper helper si Nugnog, shout out by Nugnog, nagkating og ang sapo sa katong welding ni Balot yung sapo niya ato para malig-on agis sa sakyanan di gud mapilo ang ubos sa butangan gihan na sa tubig kanal gikatong na nila ang gikating ni Nugnog, shout out kay Litlit skilid lig-on jud agi sa sakyanan dili maunsa building man po na karni agaw Balot diri ni sa Davao Oriental kitagan nagi-welding na. Salamat sa mga kanaw dya mga idol, i-subscribe na ninyo ni akong channel og i-like ug i-share na lang pod ang mga video. Daghang salamat sa mga nagsuporta sa ako ang vlog no. Bag-o pa ta og nana ko'y 100 ka pin subscriber. Daghang salamat sa inyong tanan.